Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Agosto 27, tuig 2018. Karong adlaw mga higala nga ipakita kaninyo ang mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal ug mukutlo kaming mga balita ug impormasyon gikan sa mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Ang usab nga basahon ninyo mga text messages nga ipadangat ng ating tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabakalog sama sa naandan kaubanaswat ang buntag ng atong partner kung si Hal Maluuano Ilocando Tapar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Ato sa ipadangat ang ato ang latest weather update. Higin sa pag-asa magtaan, Miss Ned sa Letrero, good morning. May buntag usab sa tanan ug mao kini atong latest weather update. Ang southwest monsoon o habagat ang padayon na nakaapekto sa northern ug central Luzon. Ug karong mga panahon na wala kitay gi-monitor nga bagyo o low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug sa atong forecast sa probinsya sa Cebu ug uban dapit sa Visayas, padayon kita makasinati og panagsang mapanganuron ngadto sa madag umong kalangitan, inubanan sa mga patak-patak na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat labi na diri sa hapon ug sa kagabhion. O kahintang sa atong hangin o kadagatan, hinay nga to sa kasarangan na hangin nagagikan sa bagatang kasadpan ang magpasulabi sa tibok Visayas, ug ang kadagatan magmalinawon nga to sa kasarangan ang pagbalod.
Ug sa Metro Cebu ang sukod sa temperatura magsukad gikan sa 26 ngadto na 32 degrees sentigrado. Ang adlaw ni silang gani alas 5:35 sa buntag ug mosalop sa alas 5:57 sa hapon. Atong high tide karong alas 11:34 sa buntag. Philippine Standard Time alas 7:40 na sa buntag gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan kini si Ned Salitrero. Daghang salamat. Thank you very much, Ms. Ned Salitrero. Good morning, yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Ano yan dahil kini ito mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal? Una-una mo ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, while supporting program against drugs, stop killing, church asks. Super balita sa Sunstar. Sa Sunstar, super balita, hununga ang patay. Hatagi og higayon nga magbag-o ang mga drug addict, matud ni Palma. The Freeman. So the Freeman for taking custody of arrested men, cops to sue Osmeña. Bonnet News sa The Freeman. Sa Bonnet News, parehong dunay kaso kaniadto sa drugas. Duha ka ex-convicts sige pamusil. Cebu Daily News. Sa Cebu Daily News, for facilitating release of butane refillers, DOE and PRO7 back CCPO plan to sue Osmeña. Philippine Daily Inquirer. Sa Philippine Daily Inquirer, soaring rice prices hurt poor families. Manila Bulletin. Sa Manila Bulletin, Chief Justice De Castro assumes post Tuesday. Tempo. Sa Tempo, 2 bronzes in Penchaksilat. Balita. Sa Balita, konsehal sa narco list at misis todas. Ug sa The Philippine Star. Ug sa Philippine Star, short-term SC chief vows judicial reforms. Bagat mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Mubalik kami karong taon-taon. Aron sa pagkatud kanin sa mga balita nga mong kutluon sa mga pamantalaan ug maghisgot-hisgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. So, please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I have a big family. Making them happy is easy. With the Dunkin' Donuts Big Deal You get 3 boxes of donuts. for $3.49 It's just like adding 50 pesos. to the price of your favorite bundle. Make more people happy. With the Dunkin' Donuts, big deal. Ganong kasaligan man, Dok, ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang kanako, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataktan og kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max capsule matag adlaw to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule.
ours. Your journeys have become our journeys. And now that we're flying to more destinations than ever, people all over the world are discovering the warmth that shines through from the heart of the Filipino. Get ready. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Para sa Low Cebu, maing buntag Pinoy, kung dagan sa kain patay. Bisan tulong nga ito ang simbahan, pinanguluhan ni Arsobispo si Palma, mihangyo na nga hunungon kining pagpamatay. Apan patay ang usa ka 52 anyos nga lalaki human gipusil samtang nagtan-aw lang og TV sud siyang bahay sa sitio Sentro Barangay Luok Dakbayan sa Mandaue ngadtong Sabados gabi. Sa pakisusis kapulisan tulo ka mga nagbonet na suspect ang kalit nga misud sa bahay sa biktimang si Gary Calderon ato sa insidente pasado alas 10 gabi kuyawa na ning kalakihaw sudlon na matas tumbay. Matun ni PC Philippine Police Chief Inspector Mercy Villaro, Information Officer sa Mandaue City Police Office, nga personal grudge mo gitanaw nilang motibo sa pagpamusil. Nasuta sa superbalita nga gikan si Villaro nga ang gikan ni Villaro nga ang biktima kinsa na bilanggo niadto gawas sa prisuhan ni gawas sa prisuhan itong Disyembre human na akwit ang kaso niini nabilanggo de kini niadtong 2006 nabilanggo sa Calderon sa kalambigitan inis illegal nga drugas butcher ni Villaro. Mato ni P.O. Turande Lozada sa Station 5 sa MCPO nga basis ilang inisyal nga investigasyon samtang nagtanaw sa TV ang biktima sud sa bahay siyang ison tulo ka mga lalaki kalit ni sud. Matod pa nga gilak ang pultahan sa pamilya niadtong higayuna. Sa waitinong hinungdan gipusil sa makadaghang higayon ang biktima sa nagkadaiyang partis ang kalawasan hinungdan siyang kamatayon. Daling gipahibaw ang kapulisan. Pinagi sa tawag, kalabot sa insidente samtang daling niresponde sa abang IROF dito sa crime scene. Apan sa pagtabang sa mga emergency responders, wa na maginhawa ug wa na pulso ang biktima. Upat ka mang empty shell, usa ka slug ug usa ka lighter nakuha sa kapulisan sa crime scene. Lakip sa nakuha ang pitaka sa biktima nga may kwarta ug mga sinsiyo. Ang patayng lawas sa biktima aara karon sa Rolling Hills Funeral aron ipaubos sa autopsy. Dunay kalambigitan kuno sa illegal nga dugas sumapas kapulisan ang gipatay. Na priso na niya siya unta kaniadto pero na-acquit. Nagkitang waysa sa iyang kasong giatubang. Unya, ang personal motive dayon mo imbestigahon wa sa ang illegal drugs. May gani kay dili. May gani dili riding in tandem. Sa layon sab tulo ang patay sa managlahing pagpausil sa nagkadaiyang partis lalawigan sa Cebu sud duha ka adlaw sa lungsod sa San Fernando gipusil patay si Brian Cui 21 anyos sa sitio Santa Filomena, Barangay Sangat alas 3 sa kadlawon kagahapon. Si Cui kinsa lupad sa Dakbayan sa Karkar nagdisco atos insidente. Muni pan lessons learned ayaw pagdisco. Diyang nakigsayaw kining babay kalit nga dunay ni duol kaniyo gisumbag siya. Pagkahagba nini ni bunot og pusil ang mamuno og gipusil kini sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa
Kawa mailing lalaki ang gipusil patay usab na itabo ang pagpamusil pasado alas 6 gabi nitong Sabado sa sitio St. Michael, Barangay Pahak. Gingong gikan og basket ang biktima una kini gipusil. Duha ka oras nakalabay sa ng usa ka ex-convict usab ang gipusil patay sa Barangay Sangi, Dakbayan, Toledo. Naila kini nga si George Guarin Ariate Jr., 32 anyos, gingong duha ka higayon kini nga gipusil ang biktima nga gikatahong kawatan apan ang kalingkawas kini. Adunay silingan ini nga nakakita sa suspitsado nga miikyas nga galakaw di naka-recover ang investigador og 5 ka kabhang sa 45 nga pistola sa crime scene. Padayon ang investigasyon sa kapulisan kabahin sa maong insidente. Og di asay gipusil patay ng usa ka Korean national sud sa police court. Prince Court Motel sa Barangay Babolo, Ciudad Cebu. Kagahapon na. Alas 6:30 kagahapon sa gabi. Kung kagabi, ang wa pa mailhing suspitsaro bisud sa motel ug dayong pusil sa ulo nga may resulta siyang kamatayon. Ang biktima giilang si Yang Ho Lee, 20 anyos. Ang padayong pangisusi kung taga diin kini nga nasud sa Korea. Kung taga diin kini napit sa Korea. Ang Babolo Police Station mihimo na silang investigasyon kung kinsa nagpusil sa Korean National. Pinagi sa pagkuha sa pamahayag sa posibleng saksi. Kadagan ba nining police report? Di pa eh. Police nga nag-absence without leave kung awol. Nasikop na itong Sabado gabi atol sa bypass operations sa Barangay Kamagayan ni nga Dakbayan. Ang suspitsaro na ilang si Julius Nakwa, 46 anyos, na destino kaniadto sa Itafi Police Station sa Lalawigan sa Bohol. Laki po sab nga nasikop ang live-in partner ini nga si Dalia Silegio, 38 anyos, ug usa ka Jefferson Bondia, 34 anyos, kinsa pareho nagpuyo sa raso yung dapit. Pasado alas 6 gabi ni atong Sabado sa ringhimong operasyon din nasikop ang tulo. Iba na barang anay 188,000 nga kantidad sa Cebu ang nasakmit gikan sa tulo. Sinakwa lakip silang Silegio Buendia gigatakling ang pasakaan ug kaso karong adlaw sa piskalya. Samtang nakuyawan ang mga residente nga nagpuyo doon sa tunghaan sa may barangay poblasyon Dakbayan sa Talisay, human sila nakakitag duha ka karaan nga bomba nitong Sabado gabi. Ang duha ka vintage bomb na recover sa kapulisan sa may baybayon sa tunghaan sa Malaya na karwi sakop sa poblasyon sa naisgutang Dakbayan. Matos kapulisan nga nitong gabi una ang ilang buhatan nakarawat og tawag sa telepono gikan sa usa ka concerned citizen kung nagpaibaw kini nga aduna sila nakita nga bomba sa naisgutang lugar. Diha dayon ang on-duty nga pulis nga sila P.O. Ryan Bakuli o P.1 Jomar Pasling Raos, Talisay Police Station daling miresponde sa naisgutang lugar kung silang pag-abot nakita nilang duha ka mga karaan nga bomba nga natabunan sa yutang. Vintage bomb, usa sa mga karaan nga bomba nga mas nailhan kini nga bomba nga wa mibuto niadtong panahon sa gubat. Subay sad sa kanang sunod-sunod nga patay kagahapon subling nga nawagan ng Archdiocese ngadto sa kapulisan nga hunumon ang patay. Mao ni ang appeal ni Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa gobyerno ug gihangyo ang mga otoridad nga tagaan ang mga drug addicts ug kahigayunan nga maka-recover. Stop law enforcers from killing drug addicts. Ang panawagan ni Palma gihimo atubangan sa kapin 500 ka mga recovering drug surrenderers atul sa Be Intimate with God o Big Day nga gi-organize sa Archdiocese of Cebu Catholic Charismatic Renewal Services kun ACCCRS ug sa Surrender to God kagahapon. Gipahigayon kini atul sa ikaduhang anibersaryo sa sugod kining Surrender to God. Ang maong kalihukan ni welcome sa mga recovering drug surrenderers ug nag-facilitate usab ang maong programa sa community-based drug rehabilitation program isip kabahin sa ilahang ministry. Ang PRO7 spokesperson nga si Superintendent Raymond Tolentin miingon ngadto sa Sunstar Daily nga nakighiusa sila sa Archdiocese sa pagsupak sa mga patay. Matod niya, we don't advocate killing as a solution to the illegal drug problem. Ug matod pa, we also strongly denounce it to the highest level. In line with reasonable and necessary force to compel an imminent danger, intentional killing is not part of police work. Matod ni Tolentin, ang mga opisyal sa kapulisan
manduan nga manalipod sa tawhanong katungod even at the expense of the lives of their own men and women. Matugtang tulintin, ilaha kuno mandato ang pag-observe sa rule of law, pag-observe sa human rights sa tanang nakalapas, though we may lose our very own instead of lawbreakers. Matudsad sa CCPO Director for Administration Superintendent Artemio Ricabo nga nahinambi sad sa Sunstar nga sila matud pa pro-life. Look at our operations. We have many arrests, but there were no deaths. He said they don't encourage killing drug personalities and that their drug enforcement unit operatives always undergo seminars from the Commission on Human Rights to make sure they avoid armed encounters which might result to death. Ang matud pa ni Palma, yang giklaro sa iyang pamahayag kay ang giingon sa kapulisan, pro-life man sila, and undergo sila seminar. Apan matud ni Palma sa iyahang wali kagahapon, we approve the program against drug users but we proclaim that we don't approve of the killings against them. This is not the solution against illegal drugs. Drug addicts, matud pang Palma, ang ngayon untang tagaag kahigayunan nga magbag-o. Ang usa ka tawo dunagyoy kahigayunan nga mamahimong maayo nga tawo. Change is possible and change can happen for the better, matud ni Palma. Ang comment ni Palma gihatag di mo minus usa ka semana sa dihang ang presidente may deklarar nga mayoriya sa mga law enforcers sa Cebu mga adik. Matud ni Palma, malipayon siya nga dunay mga andam kaayo nga mutabang sa mga drug addicts aron sila makabawi sa ilahang mga sipyat no in the past. Isang giawhag ang mga recovering drug users nga tugutan ang ilahang pamilya o mga higala nga muuban kanila sa ilahang panaw ngadto sa mas maayo nga kinabuhi. Gihangup usab ni Palma ang trabaho sa sugod ug ang uban pa nga faith-based drug rehabilitators for sharing their time for recovering drug addicts. Si Febarino sa Commission on the Laity head and Sugod Executive Director said the activity they organize aims to tell the public that there is a less violent way to solve the drug problem currently hounding the country. Kung katong giingon nga faith-based yun, no? Alam ka na ako, tinuod yun kayo ni, kung galing ang ato ang pag-rehab, kung pag-rehabilitate ni mga drug addicts, pinagilan na ng mga run-of-the-mill kay mga rehabilitation process. Lisod, tingali, ma-rehabilitated dito sud, pero iniguan na ni Ana, balik gihapon, no? Balik gihapon. Moto nga, giun si Archbishop Palma, kinahanglan, side by side with family and friends ang road to recovery. Yes. Kunya kinigong faith-based mga higala once ang Holy Spirit musud na sa usa ka tawo, mausab na ni siya, unya lisud na ni siya kaayo. Labi na gyud og dili nimo i-expose sa the same gihapon nga environment. Lisod na ni siya nga matintal pa, no? So join a community. Choose your friends and join a community that will hold your hand and help you towards recovery. Tinuod gyud na kanang ingon ni Ana. Kay daghan na kaayong mga nagani uban mingon nga kapito na ni na Source Rehabilitation Center. Wa gyud. Mao gihapon. Of course no, diri sa Oasis of Love under ni Tatay Dodong Limchua daghan tag nakitaan nga mga success stories. Although di na to malikayan nga doon na sa uban nga nakabawi na unta nabalik usab. So sama sa giingon ni Tatay dili na kanang one shot deal nga mura kag di na mugtambal ikaw man maayo na din ka dili. It is a daily nga kanang manifestation ba of your desire to change for the better. Yes. So kana no well there are two sides of the coin. The police will say kami sad guys la pro-life pod sila, no? Ang ilaha is ilang gi-observe ang human rights of all offenders. Kay usahay gani kami man mo'y mga matay. So that's the side of the police, but on the side of the other groups, especially the civilians, pingon nga ayun yung patya. Tagayin yung kay gayunan nga ma-rehabilitate. So therefore these are two kanang kuan ba? Kanang stands nga mura og magkabangga. Kay nagtuo magid ang mga civilian nga kahatagan pa ta higayon nga dili mamatay. Pero ang kapulisan ni dili oy nga mo gani og dili kadaghan sa kami mga patsi. Mo na mga higala. Anyway, ampo lang yun, ampo. Og na day sunog dito sa Argao kon tulo ka bayang na ugdaw
National Highway Gos, Barangay Langtad, lungsod sa Argao kagahapon. Mato di FO1 Anderton Sardido, Chief Investigator, nga naaras compound sa Simafranca family ang sunog. Wahinoy sibilyan nga bumbero na samdan sa insidente, mato ni Sardido, na posibleng electrical misuse ang hinungdan sa sunog. Niadto faulty electrical wiring man. Karon kadaghanang gigamit electrical misuse na. Karon bag-o cons, katong riding in tandem, di nam sugot ang pulis niadto. 2 people riding in on a motorcycle na. Dili na sila riding in tandem kay murag sila day maigo ko kaling riding in tandem nga pasabot ni nga nibuto ang circuit breakers usa ka panimay sa compound apan gipaghimakak sa tag-iya sa panimay may pasangil na sa pikas bahay kini nagikan. Nadawat sa Argao Police Station ang alarma alas 10 sa buntag og nagkontrolar kini nila sud sa 20 minutos kung na-fire out alas 12:05 sa udto. Karit lang, kung mabuto ba ang circuit breaker, magpadayon ba ang sunog? I think, di naman tingali. Whatever it is. Muna akong nahibawan, di maging ta expert ini. Wagi ko kasabot nining e-sports, no? Ikaw, imo maning linya kung kining anti-drug program integrated with electronic sports and cosplay education. Mao kini ang ipakita sa mga batanon din sa Cebu City. Can you explain that once? Kaya mo man gusto ni Mayor Tomas Susmania? Ang esports is kanang different tournaments that you do online like Dota and other online gaming, no, which recently dunay tournament nga gipahigayon niya. It's gaining a lot of attention worldwide. So dunay mga nihangyo ni Mayor Tami nga Mayor Tam, pwede ba ang imuhang gipasalida kani adto nga duwa sa boxing o katong Southeast Asian Games, pwede ba po atong buhaton alang sa Dota tournament kay doon na po yung mga Pinoy nga ni-appeal. And so it was granted, and then daghan na ang ni nalipay. And so when he saw that many liked it, he was thinking, pwede na to gamiton in the fight against illegal drugs. Now, kining cosplay, kanang mag-costume sila mag-costume sila sa mga nagkalain-laing characters ng ilang mga gusto, whether it be anime or other characters, mo ihang nakit-an pod. So kining anti-drug program nga gitumbok nga i-integrate with electronic sports and cosplay education, maunay ihang nahuna-hunaan ni Mayor Tami nga posibleng makadakop sa atensyon sa mga kabatanunan kay lahi naman og gusto po mga kabatanunan ron kaniadto moingon ta og youth liga. So aside from that, there are many more options for the youth today, no. Iya man ning gi-approve ang proposal sa Cebu Esports United nga mopahigayon og nagkalain-laing mga kalihukan gikan sa Agosto ngadto sa Disyembre. So iyang gi-post sa ang Facebook nga I'm happy to announce that the Cebu City government your program with the Cebu City government is hereby approved. Kini tumong and hopefully it will succeed nga mahunong, no, ang paggamit sa ginadiling drugas ni anang mga kabatan-unang sugbuanon pinaagi sa mga nagkalain-laing mga hobbyist activities na may uban lain-lain mangulikta og mga ani nga character, ang uban mo costume, do na sila competitions like what you see mostly in Park Mall, no, ka mag-atuan man ka kanang naagid sila yung mga characters. Most of them, they make their costumes, they make their conceptualize everything, so it's seen as a possible distraction from the temptations of illegal drugs. Gusto sab niya nga sa maong pamaagi maedukar ang kabatanunan sa pagdisiplina sa ilang kaugalingon o pag-manage sa ilang time. Gakip na pud ang pagsuporta sa mga talented kaayo nga mga kabatanunang sugbuanon. Ubos sa maong proposal, ang contribution sa Cebu City government mao ang paghatag og budget 300,000 pesos alang sa Mayor's Cup Cebu Gaming Tournament nga ipahigayon karong Disyembre. Unya i-charge ni sa city-sponsored activities. Niadtong Agosto 22, gitugutan ni Mayor Osmeña ang 8th edition sa International 2018. The International 2018 nga i-live stream libre sa Cebu City Sports Center. Ang The International mao ni ang gitumbok ng World Cup
sa esports nga Dota 2. So this is already international, huh? Yes, there are so many of them. And they are in groups. If you see, there are internet cafes that are devoted mostly for documents and for research and for social media. But there are also internet cafes that are dedicated to gaming. Mas paspas ang ilang mga gamit, ilang computers, ilang system, ilang network. And that's where most of the young people of today, depende sa ganahan, go to compete with others. Na sila mahimuong mga turi-turi baron, ilang mga area, ilang mga fort, na gubat-gubat, na mga accessories that they buy and then they also sell and that they make. So it's like a virtual world where you do a lot of stuff as well. So therefore, murag ni saka na ni kay sa mga katungad to nga daghan na milyonaryo ani. Dili pa katong mga Ragnarok lang na to. Sugod sa Ragnarok, pag humana na yung mga lain-lain, mga Warcraft, na pag human karon Dota mo oy. So kining Dota is also a contest gyapon sila. Mura sa siya og kanang sports gini siya. Gaming gihapon siya, mo bitang any kind of game. Mo bitang Dota is specific. Kanang kuan man na siya, murag multiplayer online nga gubat-gubat ba? Gubat-gubat is Dota. Gubat gihapon. And then you can just play this in the comforts of your home. You can if you have a good connection, or you go to an internet cafe where it's, as I said, kanang dedicated for gaming, pas gid ang system, mong network, nindot kaayo. Kuan man ni siya, kanang you can play with the other people anywhere in the world. Just like Ragnarok on that. Yes, and then you can have a team. I can still remember my apo sa Poco when he was young. I think I was that's the only game na ako nakita. Kaya because my apo plays that. That was a long time ago, I think. Because I hosted the launch of Ragnarok here in Cebu. There in Ayala, sila mga costume. Tugaya na ka ito. Tugay ka ito na. No? So now it has evolved into something more. Okay. Because Poco, they were still living in Davao, no, that time. And then Dota is actually an acronym of Defendants of the Ancients. So, mura siya ka ng community nga created. Mura siya kaniadto nam toy Warcraft, mga lain-lain na siya. Dili ako kasuway og duwa ani, di pud kay ko tig. Or yung nakita ng Ragnarok kay pakuyog mo to kung apo. Madto dayon sa PlayStation o duwa dayon o kining mga kuan internet cafe. Kani siyang Dota is kuani, you play as a group, taglima baron. Against another team which is composed dili ni siya nga kuan karang ikaw mag-usar gyud niya magig-away ka sa uban. Pero if you have a good connection, you can be anywhere, just play. Pero most of the time na magdungan sila in one internet cafe kay magsabot man sila mo bitaw ng saba kaayo, naa sila yung mga pangkolektahon, doon na sila yung mga abilities, doon na sila yung style sa ilang mga items, sa ilang heroes, doon na sila experience points. So daghan. So that doon naman tigipada nga mga representative nato to this international 2018. Una ni Dota man nilang doan, di ba? And so therefore naagid mga mainlaki nini, di lang day ningon nga chamba-chamba lang. Dili ko nang kuan sa skills na. Skill dagan lagi ang mga no? nakakaton na nakakwarta pod tungod ana. I see. I understand Ragnarok was invented by a Filipino. Is that right? I heard, yes. Yeah, so therefore kining uban din doon na sting mga Pilipino nga mo naka-invento ni ibang maduwa no? Involved in the creation. Wa gyud. Wa pa jud ko kitaan ko gyud sa ni. Ako ra gyud nakita na. I'm very sorry but Ragnarok ra gyud. And then honestly I don't like it. It's very bloody. Yeah. But others kanang moments sa ila ha. Fighting. By the way, today is a holiday because it's National Heroes Day. Yes. Dito sa City Hall karon ongoing, dunay misa sa Plaza Cebu, dinha sa ginganlan naman na Rizal Street in Cebu City. Atubangan gyud ni sa legislative building sa Cebu City Hall. Karong buntaga si Reverend Father Eric Orio mo ay mangulo sa Santos nga misa. Si Reverend Father Eric Orio mo ni bag-usab nga CHAC Commissioner kaning Cultural and Historical Affairs sa syudad unya. Karong adlaw sab dunay pahigan nga tribute sa mga unsung heroes. Unya duna say awardan si Mayor Tommy Osmeña nga gitawag ning awarding of the modern day heroes. Ang Pasidunggan karong adlaw isip modern day hero ang kining
kuan, membro sa PADS kining mga pado kanaging mga namang gud ni sila yung mga PWD members. Gitawag ni sila og PADS kining Philippine Accessible Disability Services Adaptive Dragon Boat Racing Team. Unya nakaadto na sila sa Cebu City, naka-courtesy call na sila kadaghan ni Mayor Tommy Osmeña. Sila ang gipili sa Cultural and Historical Affairs Commission kay matud pa samtang naghinumdum kuno ta karong adlaw sa mga Pilipino nga nagmaisugon nga mi sungasong sa kamatayon o sa kining persecution for the nation. Ang Cebu City government will be honoring individuals nga naka-overcome sa ilang physical disabilities and brought pride and honor to Cebu. Ang gipili mao kining PADS Adaptive Dragon Boat Racing Team nga recipient sa Modern Day Hero Award nga itunol ni Mayor Tommy Osmeña karon ikahuman sa misa atol sa programa sa National Heroes Day, no. Ang PADS napili ini base sa rekomendasyon sa CHAC kining Cultural and Historical Affairs Commission human nasayran nga pirmining nakadaog, no, labi pa sa International Dragon Boat Competition dito sa Hong Kong. Ang kining PADS composed of physically challenged members. Sila ay nakadaog sa gold trophy during the 2018 China Construction Bank Asia Hong Kong International Dragon Boat Race last June 24 at the Central Harbor Front in Hong Kong. Sila mo'y nakadaog with finishing in 1 minute and 33.91 seconds to retain their title in the 400-meter standard boat international para-dragon category. Nalupigan nila ang home squad nga Golden Eagle ug ang Top Brilliance Dragon Boat team sa Taiwan nga mo'y na second ug na third. Ang PADS team nag-train kani under ni Coach Eileen Padrones na kanhi membro sa Philippine Dragon Boat National Pioneering Team ug mausad ni ang labing una and only cross-disability dragon boat team in the country who bagged the first and considered the biggest international dragon boat racing event. Sila pod mo'y nakadaog sa labing unang international competition in Naga last 2017. Ang Dragon Boat Carnival is considered one of the biggest international dragon boat racing events in the world with more than 100 local and international teams from Europe, North America, Middle East, and Asian countries. Mao ni ang flagship program sa PADS, Philippine Accessible Disability Services Incorporated, o sa ka-independent non-government organization nga naningkamot aron ma-enable ang PWD community nga mo-grow ug mo-develop as independent, integrated, fully human, and empowered citizens in the society. Well, dili daghan kayo, dili tanan nahibawa nga karon holiday. It's a red letter day. November 28. But it's a long Heroes weekend. Day, no? Regular gini nga holiday, no? Way trabaho, way eskwela. So, wa kay ni kuan, wag yung kayo mapahibaw sa... Actually, kabaw ng mga tao kay they're looking forward to another long weekend. Wa gani mo guwa gyud rin sa atong mga pamatalaan and paying tribute to these people. The heroes. Oo. Anyway, gawas niya nang imong gihinganlan karon. And we also would like to talking about kato Dragon Boat man to kuan ang ilahang tagaan og Heroes Award mga higala karon diha sa City Hall. Doon na sa atong mga players sa Asian Games kinahanglan ato ang pahalipayan po si Yuka Saso nakakuha kining gold sa women's golf. Ang samtang si Bianca Pagdanganan bronze kini mga higala og usa ka Cebuanon si Luis K. Go nakadaog og gold in the team event for the Philippine Women's Golf Squad. Wow. Congratulations. Congratulations unya. Ang duwa sa men's basketball quarterfinals mahigala sa 18th Asian Games in Indonesia. Mag-away ang South Korea ug ang Pilipinas. Kini mo ilahang kontra gyud kayo. In the past 20 years ang Koreans muni pirmi nga mura og problema sa Pilipinas in 1998 ug sa 2002 editions ang Korean mo nakakuha sa gold gikan sa mga Pilipino.
despite the history, ang Philippines is hopeful nga this time around sila na usab ang mudaog over South Korea. Gipangruan ni Filipino-American guard Jordan Clarkson, the squad is enough in their arsenal to beat the Koreans, said Coach Yang Giao believes. Sahay mong good. Kita ba sa... Ako, I'm very sorry. No? I also love basketball. But kung galing good, kana bang mga uniana niya, apila na, ug mga NBA players, ang tungod kay nginahan, si Pilipino, di ba, ang amahan. Lahi na. Murag, para na ako, di kay ko proud ba kung mudaog. Well, anyway, this time I have a good feeling that with Jordan Clarkson and, of course, the way the players are playing, the way they are developing, and the way we're getting that cohesion, I think things are even this time going to the game against Korea. Maningingon sa ilang coach nga si Yang Giao, kaya naman good Clarkson. As a matter of fact, murag kini siya sa mga duwa mga higala kini si Clarkson, maugyod ang ilang gitawag og power, no? Og katugaling sa China o ang Philippines, hapit-hapit yun. One shot na, two points agad ang biya nato gikan sa China, powered by the National Basketball Association players sab nila nga si Zhou Qi o Ding Yang Yuhang. Well, atong tanaw ni, ha? And last Saturday, gwapuas duwa sa volleyball, eh. Oh, Pilipinas, pero gwapo kayo, kumbati yun. Kanang mo nga niya na ba? Kanang mauntod dito ta na itong i-promote ba kayo ba? Kanang dili ba yun necessarily height. Well, kinagyapong volleyball, mas may mga itong taas ka. But unlike basketball ba nga, lupigon kita, kay mga tag-as, no? Okay. Atong ihatag kining uban atong mga kasayuran si John McCain. He is one of my heroes, no, sa American politics. Na lang nato siya mga higala namatay na gyud og 81 years old kini siya namatay. It was reported kagahapon si John McCain nga napriso dito sa Vietnam, nahimo siyang Vietnam prisoner of war. Yes. Gilisod-lisod siya maayo nito mga higala. Kunya nahimo kini siyang grabe kay 35 years sa iyang political career, nahimo siyang congressman, nahimo siyang senador o nahimo gani gyud siyang Republican presidential nominee. Niadtong Sabado mga higala dito sila, murag Domingo sa atua, namatay sa brain cancer for more than a year niya nag-suffer kini brain cancer mga higala. Ugani mo ni namatyan sab ni Ted Kennedy, no, ang usab ka senatorial star. 81 years old, former pilot, fearless and outspoken voice on policy and politics to the end. Og gani murag gigisaway ni kaniyang President Donald Trump ka, hero, war hero, napriso ra man siya dito. And yesterday po nakita with the passing of Senator John McCain, nakita po pag-usab sa mga Americans, no, the difference between Trump and Obama. Because Obama tweeted a message, they had an official statement, and nagtigi ba ni sila. Sa iyang panahon sila nagkaatbang. So sa iyang statement niingon si Obama nga, John McCain and I were members of different generations. We came from completely different backgrounds and competed at the highest level of politics, but we shared, for all our differences, a fidelity to something higher, the ideals for which generations of Americans and immigrants, immigrants alike have fought, marched, and sacrificed. We saw our political battles even as a privilege, something noble, an opportunity to serve as stewards of those high ideals at home and to advance them around the world. We saw this country as a place where anything is possible, and citizenship as our patriotic obligation to ensure it forever remains that way. And then he ended it by saying, few of us have been tested the way John once was, or required to show the kind of courage that he did. But all of us can aspire to the courage and put the greater good above our own. At John's best, he showed us what that means. And for that, we are all in his debt. Michelle and I send our most heartfelt condolences to Cindy and their family. So, very short, but very nice. Si George Bush of course Republican, George Bush also sent his condolences.
And daghan, no? Well, of course, si Donald Trump, ni padasa gihapon pero short kayo. Nag-goal siya sa kamatayon ni John McCain. But mo ni iyang gisaway pag-ayo nga kung siya ko'y hero good taon nga na-priso na ito Vietnam. Well, anyway, si John McCain manggigala is one person nga mubarog yun dugun sa iyang gituan nga way husto. And kadto dito non-partisan muna nga karon ang tanan hapit tanan nga mga politiko dito Democrat ka man o Republican. John McCain is a Republican. Look but even the him. Democrats, just like Obama, ipadagyon og mga pahasubo ngadto sa iyang pamilya ug sa ilang pagdaig sa mitaliwan nga war hero ug usa ka kanang senator nga kanunay yun nga kung ugaling musulti ang tanan maginaw. Okay. Unya, kining dito sa Australia di ay, paniha nga to sabi kay nasugda naman yung dito sa gawas nasod. Ang ilang Australian Foreign Minister, si Julie Bishop, ni resign, ngilngiga nila. O ni resign mga higala human nga ang ila dito nga Prime Minister, ang ilang Prime Minister gipulihan, no? Gipulihan ang ilang Prime Minister nga si Malcolm Turnbull nga mo'y Prime Minister, gipulihan siya ni Liberal Party Treasurer Scott Morrison. Muna karon ang Prime Minister. Muna gini akong gingon nga in federal parliamentary kung ugaling di nakauyunan, no, dili na mauyunan ikaw nga Prime Minister, all they have to do is the majority party will just meet ugunya ilang butuhan kung doon na pa ba sila pagsalig nimo ugwa na gani pagsalig doon na ikuan no confidence vote na, so therefore tangtang ka na ilistan ka na uglain gikan gyapon sa mga nilang partido. Well, muna and Australia now was a new Prime Minister in the person of Scott Morrison replacing Malcolm Turnbull. Okay. Nan ari kita sa uban ninduta aning kining tawhanaw kini si John Mendoza. He's familiar, no? Doon na siya 22 birds lain-lain na species as young pets. Although kini dili man ta ni labi na giding but kun ugaling gitugutan ka accredited ang imong shop sa Department of Environment and Natural Resources, pwede ka adto kang palit dito. Kanang daghan kay siya naka-antiguhan, antigo siyang Mandarin, of course, is Chinese, ang atong nahibawan. But ang iyaha karon kantigo siya makigistorya sa mga langgam. No? Bird talk. Mga langgam, bird talk. Si Mendoza has always been fascinated sa idea ba kining nga mulupad. Dili siya nang mulupad nga pinaagi sa aeroplano kay kana kuno naamang ko diferensya kuno kayo, no, kay kanang aircraft do na may makina di ka maka-experience actual yun paglupad. Ang mga langgam kuno ang ilaha ng pako mo ilang gamiton og iya kintan-ahon mo milagro kinalang kaniya apan. But while it was pigeons soaring in the sky nga mo'y naka-attract kaniya, ang una niya nga maoy ang una gid niya nga langgam o mayngon nato avian magyapon nga igala mao ang mga manok chickens o gani mo palit siya mga baby chicks nga pamaligya sa outside elementary school mo ni iyahang buhion. Unya the birds also respond in a certain way immediately from there. Nakaingon siya nga nindot ning mga langgam kay responsive kayo. Wa ko maka-realize, walang may bawang mga tao nga ang mga langgam naghuna-huna, dunay feelings ug nakasabot sa ilang identity. Ug when I started with chicks, sa nang nagsugod pa siya sa mga manok ko no, mga piso, iyang na-realize nga they respond to high-pitched sounds. Kana mga tagming mga tingog, no? Several years later, Mendoza is now an avid culturist, and from baby chickens is now has 22 birds of different species to keep him company. Ang iyang eldest son is 1.5-year-old green ringneck parakeet named Charlie. Doon ako nini kanito.
Si Mendoza nagkanayon nga Charlie is an inkling with his feet and sometimes call it pretty birdie. Ang uban yung mga birds nag-appeal sa babae ug laki nga ikis, ngan lanig alpha gumiga, pili the green nap lorry, o doon na sa lorry kanito. In the future, gusto si Mendoza mutukod og aviary, kining puyanan sa mga langgam, kung mubutang siya og daghan pagyud kayo nga mga birds in his avian family. But expensive ko rin mga higala. Si Mendoza nagkanayon that keeping birds is actually economical, and that for his 22 birds he only spends less than 1,000 for their feeds. A word of advice though is that birds should be kept in a stress-free environment since they are sensitive. Tinood gina ang akong parrot ka na ito, namatay lang kay tungod kay dili kay dako ang iyang kuan ba, dili kay natural ang iyang habitat, no? Nangitlog ito niya, wa niya pusa, kunya namatay ang bayi, so I have to sell the lucky. We had that, but there was somebody nga gilawgan og kanang, you know, some of them are very sensitive sa yeah, very sensitive. So, namatay. May naman to amo before niya. Karang may na lain. Ilad yun mig appeal kay ang tingog sa kong mama iya mang makopya. Tinuod yun. Kani adto ang ato mabuang ta dito mga parrot kanang gitawag nato og kanang piriko. Ya, kanang pa ko atong una akong amigo ko to si Luis Lims Lorevalo. Doon ay piriko kanang ibutang stadyaw. Oh, nya ilang tunan ba? Oh. But Mayna, you don't have to teach them. Basta makadungog sila pirmi sa sa tingog o istorya. Muna ilang sundon? Dinoon lagi kay ang tingog manggid sa kong mama niya. Oh, di yung kakaila bigyan. Kana bang manawag sa akong manghod? Nibong man nga, wa man akong mama niya naman Mark, akong manghod man Mark. Parehag yung tingog mo. Mama. Mo sama ang Mayna di ay. Oh, ang Mayna sa kong iso ni baby Kwan, Gabrieles. Nilang Lito Gabrieles, napista din niyawan gapon ibital ko ni big off ko kay di naman taka kuan ko. Happy fiesta di ay sa inayawan oy nang imbistal. Ang imbitar ba to si Kapitan Kirk unya. Sorry kay Kap kay. Sorry kayo. Na busy. Kunya, ang ilang Mayna kanadto, doon naman sila naam sa shellcraft kanadto muna ba niya. Doon na siya mga trabahante niya after off sa hapon alas 5 magbasket niya. Naamay pito. Siya, magduwa pa mo, pito yun. Muundang ang sabi ng na Paulo. Ang Mayna niya. Kunya, aw-siro. Kanang aw-siro mo gina. Nya, kato naman siya, waligyan sila ice candy. Aw ka ng ice water. Palit sa siya. Meron. Mayo siya, why ice water? Ambot ka lang kang Mayor Tommy naman na siya ka ng pinangga kanya ka lang. Pero dili naman ako, no? Pero musturya man mo murag ko ana family tingan as parrot. Oo. Ni ana, gabi kay ana, talons ba? Hait magkaristanan. Yang mulupad man din ha nya mag-chick boy maning langgama kay ug nay gwapa kusog mo kay magduol-duol. Hi, ngana. Nindot nang mga langgam ay. I still have a few of them but dili kadtong mga very sensitive kay lawgan og kanang naas yung magpataka lang ba niya. Well, it's a little bit expensive kay ang imong ilawag na dawa man and then pagkanon nimo og kanang mga greens, mga tangkong, mga pechay and so on and so forth. Yung sahay kanang yellow corn, mga pet sa balay kay sweet corn. Kuan man ang lumalaban yun amo yung askal. Nindot mo lang yun ana. Nindot lang yun ana sa mga kining mga iro mo magini ano. And I saw on television, wow, I was astonished. Nga ang hospital they hired also dogs nga ilang gi-train nga mo-detect og ang pasyente doon ay cancer. Wow. Kunya doon na say usahay nga kanang mga depressed nga mga pasyente madto dito di na musulti, di na mutingog. But mga bata abot sa iro makuan revive so nindot ka istanan and I could just imagine kining mga dog and they can feel sa sumapa sa gibati sa usa ka tawo nga sakiton. Hi. Balik tarong taon Cons alang sa dugang pag-iskutis ko og mga impormasyon humaning pipila ka pahinom do. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. I have a big barkada. I
have a big family. Making them happy is easy. With the Dunkin' Donuts Big Deal. You get 3 boxes of donuts For $3.49. It's just like adding 50 pesos To the price of your favorite bundle. Make more people happy. with the Dunkin' Donuts Big Deal. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, glakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi nagikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong glakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Isip usa ka doktor, kay bawgyud ko nga ang ligong resistensya maoy mo sagang nga dili kita mataptan og balatian mugna sa kagaw. K-Max Capsule, to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule. Dakong tabang ang pag-inom og usa ngadto sa tulo ka kapsula maoy mo sagang nga dili kita mataptan og balatian mugna sa kagaw. K-Max Capsule, to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule. Through the years, your journeys have become our journeys. And now that we're flying to more destinations than ever, people all over the world are discovering the warmth that shines through from the heart of the Filipino. Hashtag lingaw sa programa malingaw. Hashtag lingaw, kitang tanan mahugiyaw. Kauban ng friends, pawala sa stress. Mga kahashi mag-hashtag lingaw. Hashtag lingaw. Mga tawa sa pagkatawa, manayaw, kita aron malingaw. Mga hugot nga makapahimuot, programang makawala sa problema. Hashtag lingaw sa programa malingaw. Hashtag lingaw, kitang tanan mahugiyaw. Kauban ng friends, pawala sa stress. Mga kahashi mag-hashtag lingaw. Hashtag lingaw. Hashtag lingaw. Sa unang panahon, sa lugar nga dili kayo halayo sa nindot nga hardin, niining maong hardin nagpuyo sa gamay nilang kalibutan ang mga ulod, alibangbang, bagukang, olmikas o babaeng kohol. Andamang masanbang! Andamang sakayan! Angkat sa babaw! Herme, kinalamutong ka sa pulis ay mo sana. O sana hindi ka diskarte? Makakaon na ta!
Max, Lucidus, Hermie, o mga higala. Gikan sa mangit-ngit ka kalangitan. Siya ang labing pangis niyo pula nalingtanaw nga ako nagkitaan. Ako ay nakita. Ang pagsulte sa tinuod ang labing maayo. Di mo tumakak? Ha? Gusto mo lang ko malingaw? Op. Ako'y labot anak. Nagbarong ako kayo, ha? Pero... That you would never do to another what you wouldn't want done to you. And the truth will set you free. Meet Zach. Guapo. Model. Heartthrob. Rich kid. Pero takulan. Badlungon. Ug sakit sa ulo sa iyang erpat. Hello, Dad. Hello, Zach. I received a letter from your school. You have a failing mark again? Dad, Shopee ka, Dad. You're wasting my money. Meet Miko. Best friend ni Zach. Sporty. Charming. Anak ug negosyante. Uhaw sa atensyon sa iyang monster mommy. Duha ka boys nga mupukaw sa inyong mga kasing-kasing. At tangi, si Miko o si Zach. I'm the one. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa bumayang buntag Pinoy. Belated birthday greetings kanto sa kong kumpare Pat Navarro. Ngun marusap kagahapon, birthday sa apo ni Mr. and Mrs. Tata Tejero nga si Rehan Quiros. O, well, daghan kayo siya mga bisita nga iarasab nga mga classmates, no? O ako sa diay nga i-greet ang kanunay nagsunod ng atong tulumanon ang akong higala. So, kayong higala nga balikbayan si Mr. and Mrs. Boy Kapitan. Hi, Fanny. O si Ellie, Mr. and Mrs. Ellie San Jose nga nakaroon sa Karkar. O ang tanan natong mga alalay karon o kebaraman mo holiday. Suyup-suyup na sa kape. Suyup-suyup na sa kape. I tried already kape without anything, only pure coffee. No that's sugar, the good coffee. No kining coffee mate. I tried it mga pila na 4 days na. And okay man. That's how my mom takes her coffee. Oh, mo na si Jade ana man. Brewed nga kanang nothing kay. That's the mo ko na ang kape nga good for you. Yeah, of course, and you can feel really the real coffee. With me, I cannot. I'm always coffee with milk and brown sugar. Na ang kadaghanan niya nawa na muro nag-alalay na ng coffee. It's not really coffee. Yeah, makadaot because ang akong doktor advises me not to take kanang mga kanang of course sugar because of my diabetes, and also kanang mga coffee mates, no? Kanang mga niana creamers, yes. Creamers and kanang mga cheese, butter, and that's all the delicious things. Yeah, how could you? Wala na asaw naman. Well, gitudlo yun, mga higala sa Malacanang, ang Supreme Court Associate Justice Teresita Leonardo de Castro as Chief Justice puli kang Maria Lourdes Sereno. Chief Justice sa Korte Suprema, ug sumapa ni Presidential Spokesman Harry Roque, nga si Presidente mipili gud sa most senior among the aspirants. Siya mo'y most senior, mga higala, wala pong saysayan o iyang gi-upheld ang judicial professionalism by appointing the most senior. O ang kadaghanan mingon nga unta may magpadayon ni nga ang most senior na sa Korte Suprema mo itudlo nga ang sunod nga Chief Justice. Although the Chief Justice now of the acting Chief Justice is Antonio Carpio, pero mawa na siya mahigala because ang bagong Chief Justice Teresita Leonardo de Castro mulingkod na ugma, no?
Muna siya una nga female Chief Justice of the Philippines. Human na annul ang appointment ni Justice Maria Lourdes Sereno. O sayo na lang kaniya pag-implement sa administrative measures kay doon na siya support sa iya mga alalay sa Korte Suprema. Supportive sila sa ako mga recommendation sumapa ni De Castro. Ni Silvi siya sa gobyerno for 45 years kung nagplano siya nga i-reorganize ang Supreme Court's Ethics and Ethical Standards Committee na mo'y nag-handle sa mga complaints against justices. But can she do that with just such short time that she has? Yeah, 2 months, no? Kay mo-retire na po Actually, siya. 6 weeks, 1 month and a half. Oh, less than 2 months. O gani. Mura manig ka ng kuan lang, ka ng pabaon, no? Ka ng goodwill. Well, muna ilang giingon nga kanang ang katong mga Premium ang kuno na, reward. O reward kuno na sa palasyo tungod sa iyang paninguha nga matangtang yun si Maria Lourdes Sereno nga kontra ni Presidente Duterte. But dili kuno na reward, it's whatever it is. Let's call it whatever it is depending on what color your glasses are. Yeah, that's right. Kons kining magisgod gini pirmig patay sa Presidente Duterte. Nya gani karong bago dito siya sa Pulo-Sulu. Wag kahadlok. Yang gipistahan to dito ang mga sundao nga samad dunay nangamatay dito sa pagpagig-away sa Abu Sayyaf. Ug gani iyan ang gisugo ang kasundaluhan nga destroy the Islamist terrorist ang IS ug ang Al-Qaeda, no? Dito siya sa mga sundao sa Camp Chodolo Bautista, Barangay Busbus sa Hulo-Silo na itong Sabado. Ningigan Presidente ambot lang. Unya, di siya mahadlok mamatay sa mga paniya. Tingon siya, istorya siya. Di ko gusto nga dakpon ko sa ako ang mga kaaway nga buhi. Suma niya. Kung ugaling, kining akong gisakyang aeroplano, muna yung isulti dito sa mga sundao, kining akong gisakyang aeroplano, kung ugaling madaot ang makina ni ini, unya mag-crash landing, niyon siya, di ko magpadakop nga buhi sa ako ang mga kaaway. Ako nga umon ang pusil ug unya pabuton ako sa kumbaba. Patay. Dan sa mamatay ko no siya sa pusil sa iyang kaaway. Well, iyang gipasabot ngadto sa uban nga mga sundao as commander-in-chief ug samtang siya pang president, iyang yung bisitahon ug iyang hatagan sa tarang panginahanglan ng mga sundao, no? Ug unsa ilang gikinahanglan to survive. Tinuod magyud ni suod kay ni mga sundao ug mga pulis, no? Gusto niya nga di siya gusto nga kini sila mutuman sa misyon apan kuwang sa mga kahimanan. Una nga iya yung gibisita dito ug iyang gipanghatagan sa mga angay nga ihatag ngadto sa mga sundao. Unya ato sang nahibawan nga ang Supreme Court doon ang 7 ka mga justices of the Supreme Court including the newly appointed Chief Justice gipasakaan og impeachment complaint by the opposition, no? Una nga ang 55-member Committee on Justice sa House of Representatives magsugod na sa pagpaminaw sa pagbista ng impeachment complaint batok nining 7 ka mga Chief Justices. O gagani samtang dunay tight schedule ang Kongreso, ang panel chairman karon mao si Representative Doy Liachon sa Oriental Mindoro. Mo din siya karon chairman sa Committee on Justice, no? Nipuli ni siya ni tingana to. Nagkanayon ang House leadership ubos kang Speaker Gloria Macapagal Arroyo is mandated to hear the complaints if only to determine kung doon na ba'y husto ba sa sufficient by inform and substance. Actually, a lot of Arroyo key players are now taking also important positions in the national government, no? Yeah, so, maunay ka ng kuan, abangan. Muna na karon nga naa diha ang ato nga
Of course, si Yap, kanetong yang Agriculture Secretary, is now one of the deputy speakers replacing our very own Gwen Garcia. Yes. No? Nakaingon gid ko pagkabasa nako nga natubag ang atong mga pangutana kung unsay kaugmaon ni Congresswoman Gwen Garcia human sab siya dako og role sa kalit nga pag-adjourn sa session ni atong panahon pa ni Alvarez, no? Unya taliwa sa iyang pakikistorya ngadto ni PGMA kaniadto karon na niresulta na, but of course it was not as highlighted as before. But for Cebuanos who are also looking out for the the good things that we might be able to get with a speaker there, dako sa check impact, and also on the part of the Garcias, because remember you said ang uyuan ingon nga basig dili kay dako na og maay relasyon ang mga Garcia ug ang mga makapagal. Mga makapagal basin og kanang dili ra mahilabtan, and then now this happened. But you know what, bisan to gitangtang siya pagka deputy speaker, gipuli sab siya sa pagka chairperson sa committee on very important committee on account something. So chairperson gyapon siya. So pero win-win. Pero syempre dihado kay di ka deputy speaker. Ano nagiingon nga tanawunon pud. By the way, nagtan-aw karong buntaga nato si Ma'am Morishka Nicole Uy, one of the most inspiring people I have ever had the benefit of getting to know. Si Ma'am Morishka Nicole Uy is a teacher, and then na-aksidente ni siya kaniadto vehicular, na amputate ang iyang one of her legs. And after that, I got to know her because she wrote a letter to Mayor Tommy telling him that even if you don't know me, I would like to thank you because you helped me with your programs, no? And then now kanang nakakita ko niya kay gipaadto man siya nahibong mas Mayor Tommy kinsa man niya. And so when she visited, you do not expect somebody as bubbly as that, no, when you've been through what she's been through. So now I applaud her. Hi Ma'am Morishka Nicole Uy, good morning, thank you for watching my gani wa klase. Nibalik siya tudlo karon in one of the public schools in the city, and para nako that's good because you are showing people that bisag unsay mahitabo ba, padayon kang magsilbi. I hope that you will continue to be an inspiration to many, especially the young people of today. Bitaw, no? Doon ko na-meet dito sa muang sambayaran si Mrs. Suarez niya na amang kasko sa Chang 47 ko sa Hello Cebu kita kong duha. Kanya mingon siya magsige sila sunod, no, labi ng Yambana. But actually dugay siya dito sa Dalagete kay siya nagdaa dito sa usa ka private school dito sa Dalagete. She's now retired. Og ingko ka mga Suarez Dalagete man di man ingon siya alkoy ko. Ingko Dalagete man sa yes my husband, pero siya di ay mga Romarate mga sato. So therefore taga alkoy gud ko De Los Santos mo siya bitaw. So therefore small world unya katusang among diha say atbang nga laki na retired sa Register of Deeds, mao sa gihapon nagkaila po siya sa mayroon pa schoolmate din sila. Pida na sometimes. Small world. So amatay ba sa uno na message ka ganina na ingon lang naunsa na kuno ang Mandawi kada adlaw na ipatay, mga nagtap-tap nagpatay, and then they're blaming the police, no? Ang iya lang diring gipadayag is nganong giingon adto nga disabled ko no to, dili gay ko no makadagan nya gipasangilan nga ni bunot og armas. Okay. Arita sa uban nga disgutan. Ato kung ibalik to si De Castro kaya mo daghan gyud kaayo, no? Daghan gyud kaayo nga murag gisakitan nganong si De Castro kuno gitudlo. Ang tagay na nag-chance vila naman ang wa man lang kabutdok buwan di pa nakainit lingkuranan mo, retire naman na. Mao tinuod gyud. Ubitaw gitawag siya og STSC, short term mo ba? Short term Supreme Court Chief Justice. Yeah, but even in the short stint that she'll be at the SC or Supreme Court, murag doon ako kuno siya himuon nga mga kausaban, no? Kuan mo kuno judicial reforms. Okay, ang atong nahibawan ini nga lagi siya may usag frontliner gyud siya sa
pag-atake kang By the way, gitawag ni siya nga siya na gyud kuno ang first female Chief Justice. Because the other one Dili is... kuno si Sereno kay gianal ba ito yung appointment? That's right. As a matter of fact, ako galing pangutana, unsa man si Maria Lourdes Sereno, will her name appear as a former Chief Justice? In the roster of former Chief Justices? Ang uban mingon no, because she never was. Wow, murag ka ng parang marriage lang na ianal murag void ab initio. Yeah, muna void ab initio. As a matter of fact, muna pirmi karon nga isulti nga the first female chief justice kini si Juan De Castro. Wala lang ganun yung pulihidig lalaki. Ang isa kay matandog ang feelings ni Sereno. Sao man na siya. Nga mao magyud kuno na. Unya ang hibawa nato nga si De Castro tutunan sa kabuok nga gi-rekomendar sa Judicial and Bar Council, no? Tuto ka mga associate justices kini si De Castro, ang iyang kauban si Diosdado Peralta ug si Lucas Bersamin. Gani sa shortlist nga gipara sa JBC, si De Castro ug si Bersamin pareho og boto, tag 6 votes ug 5 votes kining kang Diosdado Peralta. So gipili si De Castro. Muna na nga ang ubang mga lawmakers na kanayon nga ang appointment ni 69 years old, bata pa di kay ni siya mga igala, manghud kay ni nako kay ang retirement age manggod sa usa ka justice is 70. Mao na nga 69 di hapit na ang iyang birthday karong Oktubre mo na nga matangtang ma-retire na siya. Si Pimentel dismissed the allegations of payback kay ang constitutional process was followed in selecting the new Chief Justice. Tinood man, di man Duterte mo nagbuot kung kinsa mo yung i-shortlist, no? It's the Judicial and Bar Council. And even in the voting, siya o si Bersamin, si Justice Bersamin, pareho sila og votes. 6 votes, 5 ra ang ikatulo. Tulo raman ang iduso. Og mo gani 90 days magod kinahanglan i-fail ang vacancy ug ang Judicial Bar Council will work to come up with a short list. Og everything is in order. Si Pimentel also disputed criticisms nga ang kang De Castro kuno nga appointment would lead the Presidential Electoral Tribunal. Mo ni ang kadlukan kay kinigong PET, Presidential Electoral Tribunal, ang mga sakop nini mga Supreme Court justices ug ang presiding nini is the Chief Justice. Unya remember nga ang kaso ni Bongbong Marcos ang protest against Vice President Leni Robredo is being heard now by the PET. Unya kini siya doon naman ni siya decision kaniya in favor of Marcos katong pagpalubong kang anhing presidente Ferdinand Israelin Marcos sa libingan ng mga bayani. She voted in favor of pagpalubong kang Marcos dito sa libingan ng mga bayani. Muna nahadlok sila nga sa pagtudlo nining De Castro nga tingalig mo daog Bongbong Marcos sa iyang electoral protest against Leni Robredo being the presiding officer already of the PET. Og well, in a way, ningon si Pimentel, dugay man ang ilahang proseso diha sa kuan. And do you know that PET. That exactly 6 years ago, there were 8 magistrates who expressed dismay over the appointment of Sereno as Chief Justice. Yes. 6 years ago. 8 of them. Yes. And at that time, Malacanang was also deadma to the issue that Chief Justice Sereno at that time got a low grade on the mental test. Oh, gamay lagi kayo. 6 years ago. Papaguwa kayo taton nagbalik. Ang murag 4 raman tinga sa wa mo qualifying abot nganog yun nga gis. I don't know if this is incidental or kuan. Basta 6 years ago, that was quite some time. Si Sereno. Yes. Wala gina nga imo man to na appeal man to adto sa kuan sa issue against Sereno. Nga gamay kayo ang buot ni pasabot nga murag wa ang mental capacity ni Sereno is not fit to be Chief Justice. Pero sa Magdalo Party List Representative Gary Alejano nagkanayon nga kining pagtudlo kan De Castro reflects the administration's lack of delicadeza.
Alejandro said Duterte instituted the dirty game of patronage and a politically expedient revolving door policy in the judiciary. Humanigitudlo si De Castro as Chief Justice. Gi-adapt ang revolving door policy with his appointment of De Castro. Well, muna ilang gigahadluka, no? Kining kang Marcos nga, what do you call this, electoral protest with the PET. Doon na pati usa ka issue against De Castro. Si De Castro was in favor, also voted in favor of the proclamation of President Duterte na ibutang sa martial law on the whole Mindanao. Nibutar gyapon siya diha, nahadlok sila nga tingalig mo declare na martial law all over the country si President Duterte nga mo paborsab. But you know, kanang pagpaborso siya kay Chief Justice, whether you like it or not, even if she is Chief Justice, she's got only one vote from among the 15. 15 man sila kabuk diha, including kanang ubang mga associate justices. Kani iya kay mura magbuwari kwenta uy kay kadiyot ra. Yeah, kadiyot ra gyud guys tanan, but as far as De Castro is concerned, mudako ba niya madawat nga kwan nga retirement fee o ang mga pension na niyan ini, because ibutang naman niya ang i-base naman niya ang pension pagka Chief Justice o ang iyang madawat nga mga retirement benefits dili naman associate lang. Musaka naman. Muna baka, and then of course sa roster of Chief Justices your name would already appear there. Dili lang ka kay second fiddle, kundi Chief Justice. You are the chief fiddle. Wala naman tayo panahon ko. Ato ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong o kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa dalang ko. Forgive and forget. Ang kadaghanan mingon nga lisod ang paghimo nini. Sayo ng pagpasaylo apan ang paghikalimot mo'y lisod. Bisan kung mingon na kita nga atong gipasaylo ang tao nga nakasala kanato apan dili mawala sa atong una-una ang ilang gibuhat. Sa Mateo 6:14 ngadto sa 15 nang ingon, kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atuwa sa langit. Apat kung dili ninyo sila mapasaylo, dili usab kamo mapasaylo sa inyong amahan nga atuwa sa langit. Agay nato hinumduman nga ang tinuod nga pagpasaylo mo ang pagkikalimot sa hingpit sa nangagi. Kaya ang pagpasaylo mo ang pagbutang o katapusan sa imong kasuko sa nakasala kanimo. Iyon niya ang kinaya sa Ginoo sa imong pagdol o pagpangayo o pasaylo, dili siya magduha sa paghatag nini. O hingpit yang hikalimtan ang imong sad. Apan lahi ang tao o pasaylo man doon apan magsigi o hiskot sa nangagi. Sa Isaias 43:18 nato 19 nag-ingon, apan ang Ginoo mingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi. Ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bago nga butang. Nan, dili ba klaro kayo kung unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton? Ang kagahapon iya sa kalimot. Ang mainungdanon mo ang ugma. May soon, mo kini ang pulong na hatag ugiya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Nakito nga man, dili kami makapadayon sa unahan kung maghambing kami nining kayugot dinhi sa mundughan. Gusto namang ihatag ang pagpasaylo ngadto sa mga nakasala ka namo. Atagi kami sa imong grasya sa pagbuhat din. Kining tanan lang ito naman ang ipangayo pinagi sa imong mutong anak na si Jesucristo. Amen. Sama-sama sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalang ko. Pulong
kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos ng atong tuluman noon. Mga pasalamat sa COI, Philippine Airlines, K-MAX ug IPI. Thank you very much, Archbishop Jose Palma, Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. Sa ating mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Cleofer, sa studio or sa newsroom, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, si Sir Bruce, o sa studio 2, si Ferdy. At ang itong mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humani ito Santos nga misa ang manukad sa CCTN Holy Family Oratorio. Unyang hapon, ato mga balita sa Society 47 o karong gabi paghigmata uban ni Tatay Dodong Limchua o kaubanan. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Kumikilig!